Buang ka? Ano ko may kuwan nga? Snatcher to. Tabang! Okay na kami, Ayaw sige na na. pinula! Ayaw! Ayaw na pinula! Okay na kami. Ayaw! Kagwapa itong bayana? Kagwapa to. Snatcher? Kagwapa to. Snatcher. Hindi mo to? Grabe ka po yung trabaho. Pwede, gisildoan na ito ba na? Bani, magpahit ka ha? Ato lagi ni bahinon. Ay, mo ka Wala wala lang, ka. kita rin ba yung tulong? Ato lagi ni bahinon. Ato ni bahinon, re. Kailangan ta Tigong bahinon na. Dahil natin, di lagi magtrabaho. Hala, ato ning tungaon pag-ayo. Ay, Mo Lagi kay, og di mo tungan. Mapriso ka. nga naman presyo man ko. Oh, kadi magkamahin. Hala, ato gini bahinon, no. bahinon no. Magbahin ta. Sige lang. Ato ning bahinon. Magbahin mo to. Bahinon. Usa mo? Tabang! Ato ning tungaon. Manglingkod ta ha. Manglingkod ta, manglingkod ta, manglingkod ta. Nani tabang? Tabang? Babay pit. Tabang! Nalagukod na ako. Dapat igugod yan. Babay! Tabang ko ninyo! Ako sa mga nalagukod na ako. Buang ka? Ano ko may kuwan nga? Snatcher to. Tabang! Okay na kami, Ayaw sige na na. pinula! Ayaw! Ayaw na pinula! Ayaw! Kagwapa itong bayana? Kagwapa to. Snatcher? Kagwapa to. Snatcher? Hindi mo to? Sari ka to. Pagi ako. Ati, snatcher dito. Kagwapa to. Bihanan na lang kurita. Uy, ang ganda. Kurita ko. Asang kurita? Ano mo? Hala. Buang-buang mo kay. Asang kurita ba? Lagi malasa pa na nang kuwan eh. Asang ko na? Asang kurita, uy. Bisag yung gikuha. Na. Kuha ko ba? Mulbo. Ana, gikuha. Gito ta ba? Asang kurita ba? Sige oh. Hala. Snatcher gida ito. Wala. Wala tayo kwartaan eh. Kakapoy ka ba? Ano yung momentong gistoryaan day?